So guys, kalibangon kay ko mangitog pamagi asong libang ani ron. So why na to dresswood kay YCR sa gawas. YCR sa gawas. Ha? Today atong bisitahon ang mga tourist spot diri sa Cebu. So karon uban ko ninyo maglaglaag ta. Tara. So guys, bago ta mosulod dito sa Little Kyoto, naapamang ko sa gawas karon together with my friends na dito. So ako sang ipon sa inyo ana. Ako sang isulti sa inyo ba nga bisag unsa ka busy nato sa kinabuhi, bisag unsa atong mga problema nga gipang atubang karon. Kailangan gyud nato og time nga para mag-relax. Kanang time nga para mag-relax nga mo reflect ang atong kaugalingon sa Ginoo. Tanawang nature. Ana, klaro kay na. This is the best. Ang akong nabulol lang gid ko. Mo na kung giingon sa inyo nga, this is the best time to reflect in ourselves. Tanawa. Di ba? Kay kung imong ibutang imong kagalingon sa sitwasyon nga puro na lang trabaho, puro problema, puro atiman, wala kay makuan. Dili ka relax imong kagalingon, dili ka makaunahon nagtarong. Tanawa ra gud na oh. Awa, i-feel nimo ang hangin. Inhale, exhale. Di ba? Inhale, exhale. Di ba? Di ba kung inana ang sitwasyon na niya, nindot kayong nature, nindot kayong nature, makaroon na gitag tarong, di ba? Sa naay mga problema diha. Na mga gipang antos diha, naay mga usapan ng mga gipang antos niya, gipang lukdo niya sa kinabuhi. Tagaig kayo ko galing. Tagaig gayon. Mao ginay number 1 nga buhaton ninyo para mukuan ba? Para gyud mo reflection ko galingon og magistorya kita sa Ginoo. So in that way, nagudi pa maagi nga ma-relax ta. Sige, musuod na miha kay mo taas-taas ng video akong istorya dire. So mao lang to akong message niyo bago ta musuod dito sa Little Tokyo. So guys, kalibangon kay ko mangitog pamagi asong libang ani ron. So why na to dresswood kay YCR sa gawas. YCR sa gawas. Tay pwede mo tana. Ti aron kay ko. Kalibangon kay ko eh. Hi sir, good morning. Kuan ba? Napa kung mga kauban nito? Nya, kalibangon kay ko. Si aron ko ba? Yo, Ito sa taas sir. pinakataas. Salamat kaya. Thank you kayo. So guys, pasulod ta kay mag-CR ta. Then dungan lamig bayad tanan. So kuan ilang staff diri kuan kay kayo kanang approachable, mahangyo good. So nakasuod ko diri, wala pa bayad kay magdungan mi tanan dito. Magdungan mi tanan nagbayad. So tanaw sa tong kuan diri. Magdali-dali ta kay lisod kaayo. Asa man buwag yan eh. Diri siguro. Mag-CR ta ha, mag-CR ta. Mag-CR ta kay kalibangon kay ko. So guys, manawag deposit. Ay, kalawas pa. So mabalik na dito sa akong mga amigo karon. Balik na kay napas sila dito ng kuan pa. Ilang gitek, ilang breakfast. Nakasudra ta di kay kasi aron kay ko. So mobalik tag gawas kay isud sa kaayo kung atong i-grab atong time diri nga nakasudra kay tugod kay nag-CR ta. So mobalik ta dito. Ato sa tanawon lang view. Tara. Kanindot. Oh my god, kanindot gid eh. Nakasudra ko ha kay nalibang ra ko niya.
Taga-ara ko chance nga makasud ko pero magdungan medyo sulod ug balik. Tara. Woo! Sir, thank you kay Sir ha. Magdungan kami episode ron tanan. Salamat kayo.